go guys, mga tagmarang. Hey, what's up? Sangin-gin mga sakay no. Tara, magkas no. Magkas army. Pagpila sa pag-convoy. 2 minutes. Tagi ba dire? Luy. Bawa po kayong siminto, no? Bawa po kayong siminto ba? Okay man dito, simento man dito. Guys, tarawa yung simento rin. Pusang labuka. Asa daw siminto rin daw? Karay, diras ang migo. Guys, di ba kaya? May simento dari gingon nila. Na, oy, bato. Bawa po na kayong siminto. Simento rin ako, babaw. Hindi ko paligay rin. Filtre, lamang tirada karon rin na pahagmarang. Hindi, si Sila, Francis, Tri. di ba mga Oy, what's up? Ikaw mo nino. Higyan, tika na yun. Oh, katingog. Ikaw, ikaw, ikaw buhi no? Layo pa ba? Layo man, day ba? Hello, boy. Siguro magsakay. Aging na lagi, ulat mo si Ben. Pinatae. Kami mga bigo. Natan yun yung mga tirada ron, mga anagid mis mga 15 ka bukid, sabidag bukid. Ano sa? Wow, gamati sugwan. Luya. Mga gulay-gulay ka, mga gulay-gulay. Atag dos player. Abi. Padaog ginang gusto padaog. Oh, kuyaw kini si agaw, kay mingon ra si agaw, duol ra man. O problema ko niya pagbalik bayo, i-break ang motor do. Balyab ring tawagan ni ron ba. Biya ko idala na sila sa mo be. Kay mga awat na sila sa re. Ay dara ka, sige na makaya ba? Dara ka. Kaya ba? Dol na lang. Ay dakuan na eh. 10 kilos yun na. Ano magid mi si Rigod? Katang kapuya gud. Apil siguro apil na. Ano gimension ito no? Ang ipangita na mo ron re ang rindiro siyang yuta kasi mo pataka na kawat ay padulungan ani si dagan ani. Ano si Roland? Pagtawag itong migo, yabuyab pod. Magugma. Bagugma na. Oh, okay. Sige na, balik lang tawag. Be. Be. Nguha marang. Share ko lang. Si Brian eh. Si Brian eh. Reinforcement agency. Be. Kailan ka? Migo George ba? Nanguha marang July niya. Nagdala pod mig checks tulo ka buok. Dili. Ah, patay-patay yung impas yung marang ani gud. Dili marang. Let's speak na. Dungos ka para. Kainom, mainom na. Ay, tubig ko. Lupat. Kau tagmarang boiler. Boy, let's go. Go, bidyasa itong isa, bay.
Guys, ngita tag damang guys. Ana naman nga damang dre. Wala siya housing dre guys. Oy, katong housing sa DCS ba? Pakita na ko sa inyo ha. Taro, housing. Laruho eh. Bata mo na ba eh? Sa mga teknik na. Dito. Samad ka na takar ka balik. Jason may maya na. Soto ito guys oh. Ta. Soto ya daw. Baliktad mo na buangan ni mo eh. Ana. Makasamad ba na do? Ana badre ana. Ano yun? Tama. Turulan bay. Oh, ha? Dili unsa nga pagkuan diri ano? Sayo na na. Kita ka na yo kay tunubanan daw. Luya panarulan eh. Ipanhin na niyo kay tunubanan. Dami kay mata. Itu bre. Ako dia. Sukim sa kado. Ya ba? Daot. Alay kusog kay nilay. Pungko. Si pungko. Daghan na dili lamig ko. Binig! Pag-apas ninyo. Video. Bilaw. Lingod bo. Lingod ko ka ng mga putot. Ano man yung pagbalanse eh. Hapon mo subida niya, mga kang lingod. Ikaboy mo sa ganin na ko arang lingod. Ko ba makaritra? Ah, musandig naman ni saging. Kidol naman saging. Sumo naman ugma. Lingkod-lingkod. Dali na, dali kayo. Hindi daw siya maglihok-lihok. Kabuhay na siya. Gutom na jud ko kayo. Dito na dyan sa babaw. Kagay no, di ba may karit? Ay pahinggo na lang nato na. Nya, i-discipline nato sa tuan. Tulay. Sugon na mo pangkarit. Unsa silik unsa silik. Wala ganing kaon sa balay pagadto nimo. Ako paabot dito sa galingan eh. Isa po ka oras dito bay. Kasi biliban jud ka. Parang hinog layo, layo pa kay lagi lay. Layo pa sa tinuod lay. Yuka. Naman to sundang ni Mulan. Steve ni nga sundang mo may gamit ni. Dali lang. Dito na po tas pikas guys. Diri ta mga giyo tanawon dala na. Tara. Tugah birada. Kana mga buntura na naron ra mga kauban. Nangwa sa dugmarang. Abi kapoy na yung mahid jud. Hilog jud bay. Gigo. Kuy makasaka ni niya basta kay latay gyud mo sa Sinaw. Marang boy. Kon ka? Kita agak kejung karet. Bawa kowe. Ang kore. Hay mata dia. Kapal sa babaw ba? Ayo itang ipamura. Tawa gas gilay dito, gusto ko tubsa ka. Lison. Na? Kita na bisa kay kukumoy ba. Wa pa may kuan ron. Ay ka dito. Suyas pan. Saka mo to sa babaw ba? Kaya ba? Tapaw tro. Dili ba kilit? Ay na. Tanya sala. Look. Ito yung parang sa dahon ng mga kuan. Igsalo ron nga pag taon. Ay, ayun! Tagala! Tuwa pa da! To! Ang piso? Na! Pwede kalit gamitan ng kalit. Oh. Yo lan tabang rin na. Pako ta kani marang ron. Lalim magpaligya. Lalim. Yan ako ninyo. Yaan pa niya. Pagminta pa ang mga mura ni. Nga may sunod, daking bangan.
Asa ba na mo kuhaan ka ng babaw? Di na makuha eh. Kuha na eh. Oh, bawag mo na. Ito, paghihindag mo sa din nagtago-tago. Sakit na yun. Balik sun. Masukot lagi sa balik ha. Apa yun? Kasi magkuha. Tay. Bakon nga dito ron. Balik ka dun. Oh! Di mo gugum ka mo. Ay, break marang tayo. Dito pas bukid, basta ka... Di, pangitag plus. Kaon ng Uber, yawa kayo. Dami ko, di ba lamit na? Ala, good. Lamit. Nagdag kong ulo. Ayaw kay Idan, umato ko player na to. Kaya may marang dito ba? Basta may daog. Tagal yung nagkinat-kat. Di arga mo gawin. Di kita niabot na dito sa amin. Grabe. Grabe dagang kayo mo ribay, pero isa rin yung tikat-kat ninyo. Hulian naman lagi na. Gutom na daw, gutom. Pero pag musa karawa, malagi hinog lagi. Wa malagi hinog. Pero nakari dagang kay ginog. Saka ni mo mga bay. Nahinog naman na siya niya. Kay ni may nanguha ni hilaw na pod. Dala pa niya split. Ay, layo kayo na. Ay, hindi makaya. Si! Say, sabik. Na, dito ay na istorya. Sige. So, Karon. Ay mo man ay pinakatibay na tong amigo mo man ay pinaka horny. Ay horny. Sumo siya. Jar, ay palabig ka na jar, wag ya pag kapabuthan na jar. Aliar ga padong na. Eh! Di na ako lingin ka. Ayaw kayo sa siguro mga hinog bay. Dili, pwede man na isod na ito sa silupin tanan. Ato ng kuhan, huuon tanan ba? Gwapo kayo na. Kub. Putak agay! Igani, wako na igo. Kuha na yung lubian na diya. Kaya na kuan ba? Nade dalan na padug babaw no. Nangan, pagod padug yun ako. Padug ko. Kami. Sa kagindot na marang, ani sa Corices Farm 1, that's 2, that's 3. That is iting marang. Affordable pa. And any Trojikas, ay di Trojikas. Siya pa delivery. Di ba, i-promote ang skano, i-promote ang marang, je. Nasa Farm 1, Corices.com. .ph. For more videos and reservation, just call 227-5456. Hindi na mamalit do. Pero mamalit, og ikaw rin baligya. Dili na lagi. Nagkagig marang baligya siya ganina eh. Di ana man ingon man ni ante na resigidaan lato na lan. Resigada na po. Resigada kuan. Dos bila. Oh, 15. Kuan pagsako sa kilo. Ako'y salo. Tayo pero isang kilo ng sako. Sa tinod man na bay. Baligya may kuan na isa. Lain ba na kay Muya ba di ka katarong og sa tanan. Sige magtanong sa Muya, nanay katapan po. No. Buang tapan ra kay pupon. Na. Lain na ba nang natay uyab? Gusto ka di ba magdula ka di may gotik tanan ng uyab kay murag kuan. Mo na kay bagi para makita kung tanan mo ana ikaw. Diyan tayo ko sa liston. Dito jud na dong ya, di mo uyab. Ana ka. Tuwa guys singot. Ang mata ni mo dito. Na mo kay bay. Kuha na. Bantok na po rin mo yung ipasaga, kaya tignan lang magna siya. Di man nahago ng tigdala ng marang. Kita ba kung ang kwarta ana? Hinay na week bada guys. Banat!
Bah, tagaan. Nagkuha gid na no. Sana mo ni guys. May na. Nagkuha kay bay. Bukid, nagbuka tadi ko. Ano ko na mga istorya ng bukid. Yung marang ko kadako. Di, alsa, bay. Gaw ko na sa gaw. Nato no. Para sa sako gaw. Bila mo. Ayan na to, ayan. Ayun na to. Ano naman? Ayaw. Ayaw. Bang wala man napid ko kuan. Ayo, tumaki. Bili na mga Power Rangers. Bahada na, bahada. Muna tag-iya sa tong gikuhaan nga marang ron guys. Guys, tara. Buya na ginawa eh. Ay, kusog mo na ganina ba eh? Boy. Daghan kay bunga gani dito. Ha? Ito na hurot bay. Di lalagay karit gyud. Ang bagoon lagi ba? Pao na loy, rolan bay. Rolan no. Kaabi nagkuwas marang eh. Saka sako? Barkohona. Barkohon. Pre ka bulan. Ikan katili. Sa yan. Pila pre ka bulan. Parkingan plano ba? Parkingan plano. Oh, nagi ko na. Masama na nagilo ya, pag pa nagplano na. Pero sako tay. Nay mo sa ko di ay. Isa na to na taron ang kuan oy. Law. Sige, ko na to pargahon gin. Amo na magamit namo kay kuan siya kanang yutaon nga graba. Amo na nang i-backpile diya kay. Tubulan kayo. Grabe naman away. Yo, ganoy. Dali mo inom tubig. Tiyo nanin ng mga bago. Kuan kayo ba? Bigyan ko kaon. Ang uban kay may magita may ano. Yan kayo ana. Ito Arman dali tanong. Ayo ka mag-drive ko motor. Kuya Arman ni Nicole. Boy, yan lang ako sinilas, boy. Ayaw lang. Patay din sa karon. Ay nabalik ra ring. Jason na may balik na Jason. Balik ra. Dito na na. Iyo, dalo na to na. Ikarga na magana nimo. Rod. Aper ta. Tay bahangag bay. Siguro to bay. Para murag. Bayin ta na kasi. Ako. Ano na sakay dito? Video kaya kagyon, video ko. You are not allowed, boy.
do ang gas di pud magnaok. Nako, ha? Ito ras baba ang simento. Pinaw dito lang simento ba? Ay, sige, atang-atang ba? Ayaw yun kayo, nagdala ba yan ang tundang? Babag man. Punya pemuda. Dito balik slam fishing. Hatag na ka mangon. Ikaw deh. Yan, ako balik.